Pula lang kita dito. Iya, agis lang di ka grara. Ito ni boy. Sila ka lang grara ta. Ayun natin kung alam. Ulay yan. Dito na sita. Ulay nga kambulin niya. Aslam. Nice. Ulay yan. Ulay giya sa nagpito din niya. Ulay yun. Gadaw. Tignan yun katandaman. Gadaw. Today. Magsasama na yun. Ako pa si Day. Hey! Luto ko kita yun. Ay, ako. Kapatang mo. Lakay, pag ko naman napakagladdag. Kawampay mo gaji kakadwak bakal. Aldawin, hindi mo lang sumamputan. Apay, pagkikinataan nyo ya. Kung wala ni palanit. Takasindak ti balay, nga katakawamatan. Bakong mo natin ang anapanan. Siyak tinagawis, tapos matita kisurat. Kakitan di taltalon, tabaka darajedan. Awan to ti maalamon ah. Apay maaladalakit di amami nga ridyo guys. Punay ka motor mo ng Andres. Nagsuabe, pang mumuntag. Yun ah. Sila nga, kintab. Guwapo. Apa yan natagam gamitin? Kaya tayo, jar for mat protection. At iti mang mounted ti kwa, protection ti mat color ti dugan. High quality matte finish with Siyempre. Carnauba wax. Ano pa iti mabalin ng ako ito, panggamitan? Mabalin mo natin kwa, plastic, component, vinyl pads, tapos rubber, mabalin mo lang. Dugayam ti mabalin nga panggamitan. Kuman ah. Yung ti damag, kasi nga rodata motor mo. Made. Ya, mga to yun. Amo mga wanti kwartak, managrigri ka tala. May kasikaw. Sila nga, tama di makababay nagsinger kanya. Guwapo ni. Yun ah. Pag ti motor, guwapo, di makingko ka. Nakam mo. Makasao ka mo. Di bali na pintas ti kwati motor, wag lang ti rupa. Kada ti umangkas. Ukis ti sabam, nagadong ammom. Nagatamor datoy. Nasa comment section yung link. Gabdrakan. Jedan, awan to ti maalamon ah. Apay maaladalakit di amami nga review guys. Apay nyada, expert. Kakit din, aldawon ni tadaw ti masila tayo. Sige raw, siya namang tuloy natin na eh. Nanakaon. Ato lang gamito ko. Kadwam lakay ah. Woy. Sarabot. Grace! Grace! Hindi yun, aldawan. Baka nakaturog pa lang, Mike. Grace! Ay, sa wakas sumampot na mo lang, aldawan. Ano? Tayam? Ay, matipan, Grace. Tamasak nga tantayaw. Ano nga yun? Makasao kayo, mate. Tatay kayo pa ay? Kami pa yaantay kita eh. Tumakado tayo. Buka ah. Paglado ka mga graying. Si kayo tururayag, nakalaba ako. Takal sa mampoy. Nalulog tamukat mo. Makasao ka, mate. Sika na eh. Tamuka mo. Pagpuatan bra ako. Awan yung nagawan na, pisto-pisto aja ay. Woy, makasapot ka daw, hindi ka mag-aagaw. Kanya-kanya. Kuha na, alang mo may sa tayo, tagagay sa tayo timba. May med ko ano ko. Kadwa tayo. Grace. Pagkam ni bag mo din kadwa. Di ba yung mga di na mo kalalid na gajay. Pagtakan nyo na eh, medyo altawa eh. Nakakanapoy nito. Hindi, kadot na tatamala. Okay. Takawon da Hey, saw. nagtrak ko di bisikol ni boy. Nagdilak ka lang. Mabali na tao. Salamaga daw. Nagtrak ko na eh. Wala ko tinata. Wala ako. Sino kayo gumakang tao eh. Kaya dato. Baka na-spray mo ito yan. SP yan.
Yung tiga, lasa na. Tama kin ay mas malang kay. Gumukit ka man. Tuyak pistok tapos agreklamo ka. Nagagaw ti pisto ata. Nagibaga nga adot to. May baka damot sabong talim na ata, oy. Oh, gala kayo anay. Kuloy. Lamagay. O kaya iyo pinaduhan tayo. Bilang tayo pa ay. Una. Kilaw. Oh, Atinay, bangir. pinalay nga nagala. Ay, puno na yan. Alanganin sa ato. Alanganin yung bagbagam. Kado ni boy. Nagkakanalpak ah. O tayo na katunay oh. Siya kato, pisto kato, agawan na mo eh. Yun na. Sumingit pa lang mo. Sumingit kayo mo ta. Yung makita timing. Kanina tao. Ipan na mo yung timbak. Nagkakanalpak ni boy. Lagado na eh. Laban ah. Adda mo may kising-singit to. Ito makita. Magalagad nga. Kanya-kanya ka. Biro ka tipis tuyot ta. Kaya ka na eh. Tulong ka kayo natin na eh. Lagado atin na eh. Kulong George. Wow. May, Adobo. may tataw eh. Makatulong tayo pa di ko. Kintalo natin na may katibisikol. Una. Madi gumatang pang-spray naan. Kitibin ah. Kaya tayo kwataw, kinag-iitik katangad ng atataw. Sa sawam sa Pwede pakanda ko raw. Nagparta kang manglabugaw. Igbalin niya kapoy mo tigala ti bisikol mo. Nato, dilaklalay. Tanay nagpuskol boy. Tida na eh. Nagabagyan da. Inyong mga kakin nakataw. Nagmayatin boy. Ngangari magudwa ti timbakaw. Adobo ka na magataw eh. Dasili na. Allah. Gimasin George. Nagkakalpakan na eh. Prito mo kuma pre. Prito. Sa una mati mo. Eh pa, ganito sa balin ako. Matahin. Pre ko na mapay kumparay mo. Ano naging kumpare mo eh? Sa sawam. Wala na ka daw. Yaw awam mo manan. Damdamaga ka sa naging kumparay. Wine. Ha? Pari kung alam mo kanya ka. Asa naging kumparay. Ito mo di mabalin tawagay. Kumpara ni Palanay. Ay balimbat kayo. Oh. Ote. Hindi ka ba na jay? Mag-agaw ka man oy. Mag-agaw sakti nang isurot ting adot to eh. Sakti padaywam. Tagali ka mo din Bangsit si tawbo maabong mo pala din eh. sabi nagilaw. Tumakya to di pa gilaw apay. Nagdugyot ko magtain. Magkapapura kayo, magkapapura na tingin ko Palanay. Dati mo dugyot atan. Katalagi apros di danom tawbo mo din lamay aprosain. Asano ngayon bigla ka mga nagtartaray ka tapos ingkamba mo dewanay. Kawayan ka na pa routing ko rin ginamit ko. Pinukpo ko lang routing. Kumpara Palanay. Nagpuskol na eh. Balinya mo tig bayag-bayag mo tig ala si daon man Kaya ni piya kidrak ko mo. Ang kita babatay. Mati na yung masidarak ka lang may masagi di babasay. Nabugi ti darakal. Ha? Bugyan ti darakal. Matait kaya ya. Mapalim mo ka nagbugi na ataham. Oh. Pungi nagpuskuli na baw. Thank you Lord, nagadumalain. Hey! May kairaos tayo man ti si daunan, may saldawan. Pagpatak mo natin yan eh. Chug chug chug. Wala lang dito. Nga agis lang di ka grara. Ito ni boy, sila ka lagrara ta. Ayun natin malalam. Punay yan. Tagdilat dito kasi ta. Punay nga kambulin niya kasama. Pagpatak mo ng lubugan. Punay yan. Oh. Punay giyo sa nagbayag pito dun niya. Punay yun, gadaw. Tignan yun ko damdaman. Woo! Gadaw. Today. Ang galing kumagot. Puskulan. Ito naman. Eh, tama. Nagpartak ka niya. Ay, akit di. Oh, naiyak. Manipak yaw. Kaya mo pa. Punay. Lubog. Daya lubog mati. Ini basik to. Unti yan eh. Nagkaaway kayo. Nagadun eh. Oh, gawan na kayo.
Nyawan mo nung So, titaw. Sulay. Yo. Magajay, pegid daw magajay ka. Oh, gaduman to yun eh. Bayag-bayag ka magamin kasano nga. Isa lang nga, huwag mabati yan. Ini pinandanan boy. Mag na. Talaga na pang sitaw mo dun siya. Paudi ka man. Hindi ko sinsay. Hindi naman ako. Sa magsagot at mo. Puro din mo. Umisikat ko yun ay ah. Hindi nga din porta mag-spray na diyo. Box out mo. Mata. Kaya mo ta. Puto mo na din ah. Fly grab papapapak ka. Pinarta kan tiga dia. Tuloy ma. Ano hindi ba? Magpapito to rin. Apay ko yung nagbayag-bayag ko si Dawin na atan. Kunin pala na ito. Bakit sa katimba mo niya madalagang kam na oh. Pinarta kan tiga itu ka. Mula yun. Agad dun boy. Anak ka. Yay! Brad! Kaya atak sinay. Dalong basay. Oh, ato tinala ko na eh. A good one boy. Napili grab doon. Ginatabi lang, tuko tayo bait. Medyo tangal ako. Hoy, nyante pa lang din siya. Nailinisan nyo kita kayaw. Nalayaw. Ibukol la. Aman, pakita man kita nalayaw. Sika. Ulag ka tong. Nabatala mo na. Yeah, nagbasit. Kapoy ka. Puro pay ko natin eh, hinalak. Sa lalaki. Ha? Sa lalaki nga bisikol. Usak, ato mo binabayag ito nala na eh. Ano mo na kalalaki ata. Hindi, nag-uyong da. Kaya ata, sino ang nabibabay ata. Gumaramping at da. Kapoy ka siya, nyata. Sila Hayes. Sila, sis. Kaya, buong muda. Bonay. Gadaw. Siya dumo ni bakit ko ataw. Tapos sila duma, sampalo kami. Galat damdamati ko, bulong sa lamagay kan sabong. Oh, laon. Masay. Sa katagi, adubo. Ata pala like na doon ata. Gadaw. Perkaraan. Kendaraan. Pugi, masay. Sabali na po tayo pamayag. Kanyam, sinampalukan. Way. Adubo kanya, magat, kaksili na. Ikumpot ng tigasan na. Okay, talaga na eh. Nagbuyog mata lalain natin mo. Hindi na mga... Apa eh, mukhang karami iwasak. Nagpartak kami maglibag. Patay sama tayo na lang din siya. Oh, tuko kay pala, ginala kay pala to ka. Kaya na tayo, huwag ka na tayo pa eh. Palang ano eh. Puro magudwa tayo laan, nagudwa tayo eh. Eh, nagkadun na, nagtirakil na eh. Hindi mo sang sulutubo natin na eh. Dapat ko sa nalam ah. Natin din nabanglaw. Dara. Yeah, gagtakaw ka Hindi man ka lang lang. mahin nagkabatay. Ngayon. Ano yun? Nasilang bit. Basi lagi, umupay, nagagot ka na Alam eh. mo ito yung sukta mayi ko na nanay. Talaw. Gusto na na. Ito na, ilakaw sa na. Umusuwa may bagamon. Ito na nanay yung pala nito. Kasi malukong nga tayo, anak tula. Nagdala tayo ko madanom, nagputo tayo tayo. Kaya mga lang. Hey, naganda tayo, nagdala tayo, gala tayo pa eh. Baka manisikat na. Kanya yung na eh. Sa buko. Tentar. Nagkataw di ko tayo. Kolesterol. Langot tayo ba ta? Ha? Ate ko mati ko tayo ah. Tara kulun tayo, bisikol. Bermait. Di kwartaum. Kwarto. Pero mo. Kapag legit eh. Yung mga katawa. Ay yung karmay. Karak yung di kwartaum na. Luluktan na doon yung daw ng kao. Dracula. Katawa ka, katawa. Di kwarto ka, Andres. Ay matingat ang balay. Nih, sorry. Ibulbul lang kumata, timbang. Ako natin. Tempawasan. Oo. Hay! Lagi tayo. Manit talaga na eh. Han, Katawa. tuloy tayo. Madetitikon eh. Pudo na. Gala tayo pa eh. Gudwain tayo, tagawin tayo. Una. Sakto pa tayo. Galala tayo. Hoy. Di tayo pinakita na. Malis naman nahin. Una, abi. Uso yamot, inanamot, tikwamot. Talpal mo. Wala ka naman di manalon. Dapat ko man na kasi lalapos tayo nagkalalindig eh. Sila labos ko na. Mo talatag na ano siya. Kita, abayag nga naksit talatag mo. Nakita ka tan. Ni. Tilay. Nakatakli at samot tayo. Kita man, Timsay. Maday ko lang ata. Lengit mo lang ata. Nay, nabasa na eh. Ay, pinagtugaw ko, nakapultitak samot tayo. Teka tayo. Hoy, say, takam.